You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello, welcome. Natingala mo Anong natingala man ta? kung anong niingon si Darling og twice a week. Ay, oo, no? Natingala mo? Oo, natingala sila. Ako nonchalant ko pagkaingon ako, pero ngano natingala sila? Nganong wala man sila nangutana? O wa sila natingala? Pero nganong niingon kog twice a week? Para sa tulo ka tawo nga natingala. Kisa man ang natulo ka tawo nga natingala? They shall remain anonymous. Okay. Kay tungaon na nato ang ato ang episode. There's a but. But, Shorter episodes, but. Yeah. full episodes gihapon divided by lang na siya, guys. Oo. So we will have 2 kinds of episodes every Oo. week. Oo. Nagdilaab Nga episode. Nagdilaab nga balita og Sugilanon episode. sa mga katawhan. Oo, Sugilanon episode. Aha. So there will be 2 episodes per week, shorter but more frequent. Yes, twice a week. Yes, our pacing is now twice a week because we want to publish more, not once a week, because we want to have like a more frequent cadence or something. Is that what we want to say? Yeah, maybe because we don't want our audience to forget about us. Don't forget about us. Oh, baby, don't, baby, don't, baby, don't. No, baby, don't, Putang baby. ego. Usab. Don't forget about us. Oh, baby, don't, baby, don't, baby, no. No, baby, don't let it go. No, baby, don't let it go. Y'all know what this is. So deaf. Pero, di ba, gusto na mo mas frequent namin ninyo madungog. Kaya nga nag-resign ako. Hala ka! Congratulations sa akong soundboard. Yes, congratulations. Thank you so much. Pero, nag-resign ko, pero di ko nila sugtan. So, gipugos ko nila magstay for another 2 weeks. And my first week is done. The next week is like my last week. So, that's what I've been doing. So, now we are committing to 2 episodes per week. And you know why? Why? Why are we committing to 2 episodes per week? Why? Because we wanna be with y'all. Oh, Tama so ba? sweet. We wanna be with y'all. Ay, okay. Okay. And congratulations, Dili Ni Advice, na natay 50 subscribers on YouTube. Yay! 50 subscribers! Mag-thank you ta sa atong ang consistent sponsor. Si Yayu, Yay! si Tare Blank, Yay! and si Carmione. Hermione. And si Carmien. Yay! Thank you so much. Tapos, mag-uluhan na ta. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Adam Sandler nag-shorts ug jacket sa Oscars. Millie Bobby Brown na ay ikasulti sa mga kritiko. Balloon pop dating sa Pilipinas nag-viral. Babae ming decline sa usa ka lalaki kay Englishira daw siya dire-diretso. Ay, di ay ba? Umao ba? Og Jake Zyrus. Nag-viral lang sa kabahin sa iyang memoir nga I Am Jake nga gi-release niya tong 2018. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Umao ka to siya, mga higala. Sa una nga uluhan na to, nga nagdilaab, si Adam Sandler nag-shorts ug jacket sa Oscars. Ang iyang gisuot, guys, kung nakita na ninyo, I think it's viral, but just double check sa just double check sa inyong internet diha, sa inyong phone. He was wearing a blue hooded jacket, jersey short, we call it jersey short, right? And sneakers. Oh. And as we know, ang Oscars is like a formal event.
Yes, dapat dress to impress, kid ka. They are literally paying millions of dollars for couture outfits. Oh, no? Tanong mo, millions of dollars? It's not store-bought. No, I mean, as a whole, in general. Like, kung ipunon tanan ilang gikuan, Ay, gipambayad, maabot Bitaw og pa. millions of dollars. Mm. Because one person can ask for a design couture dress or couture outfit from Vera Wang or kinsa pa ng mga kanang mga mananahi diha. Mananahi dyan. Pero di ba mauna siya? Pero ang yadto siya nga naka hooded jacket, jersey short. And then gi-call out siya. Ay, gi-call out siya. Oo, ni Conan. Si kinsa? Si Conan. Oo, si Conan O'Brien called Adam Sandler out while he was like watching the Oscars in the live audience. Gi-call out niya sa stage si Adam why he is wearing shorts and jacket sa Oscars. Okay. Tapos nag-walk out si Adam Sandler. Ay, nag-walk out gid. Ay, wa na ko humana ang video. Nag-walk out siya, guys. Ay, di ay ba? Ay, kaluoy. Wala ko naluoy, guys. Sagdi na siya, guys. Dato man na si Adam Sandler. Sagdi na lang na ninyo. And besides, I thought it's a skit. Oh, skit to. Kisa may maguna-una na real to. Gulbo people. One of you? One of me. One of my people. Diba? So, mo lang to, guys. Mo lang to ang ihang gibuhat. And I thought that was a skit. Like, it's a scripted thing. Tama So, ka na. Don't be alarmed. Yes. Unya, diha po na ako nahibawan ang pronunciation sa pangalan ni Lord Voldemort. Si Nazi. Oh, kay gi-correctionan ba yata tong ni Agi? Oo. Kay, Pero, kuno, Ralph, I said it as Ralph Fiennes, right? oh, murag Ralph Fiennes. Kaya no, text lang manggod to. Ay, no. Ang I correction. said Ralph Fiennes. I forgot. Nakalimut ako. Basta ang original pronunciation, I think, is Ralph Fiennes. Yes, I thought so. Oo. Ralph Kay mo Fiennes. man ang spelling. Mo ang spelling. Pero gi-correct ka. O gi-correcta. Yun niya, chatra pod to nga correction. So, dili gihapon ma-relay og tarong. Okay, Ralph Fiennes ko no. Oh, kay Ralph Fiennes ko, no? Oo. Nya karon unsa naman pod? Ana si Conan, Ray Fiennes. Ray Fiennes? Oh, gi-mention niya sa same monologue sa Oscars. Ray Fiennes? So, Ray Fiennes. so ang Ralph asa didto? Mao gani no. Basta iya angga Ray. Ray lagi daw pag-pronounce. Niingon pa gani si Conan na basta murag na atoy naa siya gi-mention about sa pronunciation sa same monologue niya sa Oscars. Murag something along the lines of madugay ani, pwede na nato siya tawagon nga Ralph. Ni ana si Conan. So, kung naay mga tao sa Pilipinas ang pangalan Ralph, Tadres Ray, Pilipinas. Ray na jud siya. Next! Oh, next. Si Millie Bobby Brown. Adunay ikasulti sa iyang mga kritiko. Kay ngano? Ngano, kabalo na ko ana, pero i-explain sa ngano. Kinsa sa si Millie Bobby Brown, tagay context atong mga listeners. Si Millie Bobby Brown ang ningganap sa karakter nga 11 sa show nga Stranger Things. Okay. Siya si 11. Okay. Unya, syempre, ning dako siya sa mata sa mga tao. Oo, okay. Bata pa. Baby pa manggid siya dito. Baby pa. Pagsugod niya sa Stranger Things, baby jud siya. 11 pa siya. 11 iyang pangalan. Pero wata kabalo kung 11 bagayod siya. Ay, mao ba? Oo. Ay, okay. Sige. Wata ka bilo pila iyang edad dito ba sa iyang pangalan kasi 11? Apo. Okay. So, ingato siya sa Stranger Things. Oo. Unya, naamang gyud tay kultura ng mga kita ng mga tao nga paghabang nagadako ang mga bata good in front of the spotlight, naagyud tay ikasulti sa ilahang dagway. Okay, mga kuan manggud ta, mga pakialamero jud ta. Oh, Pakialamero jud ta ng mga tao. Human nature na siya. oh. Oo. Naatay ikasulti pirme. Mm-mm. So, kini si Millie Bobby Brown, isa lang siya sa mga nagkandalain-laing biktima. Oo. Lain-laing biktima sa scrutiny sa katawhan. Oo. Unsa may mga gipangsulti sa mga tao, mahitungod kang Millie Bobby Brown.
Oo. Ang mga tao makita nako kay, hala, unsa naman na siya? Mura naman siya 40 years old. Kanang mga picture good nila sa iyahang bana sa mga red carpet. Kaya di ba awards season. Mm-mm. So sige ra gawas sila sa mga red carpet. Aha. Onya, mao lagi to ang masulti sa mga tao kasi she looks old, she looks old, she looks old. Na yung mga nagsulti nga tungod sa iyang makeup, na yung mga nagsulti na tungod sa iyang buhok, sa iyahang sinina. Bati daw siya stylist. Pero to be fair lang pod, Kring, tiguang man jud siya naong. Musulti ko, ana. Tiguang man jud siya naong. To be fair lang pod, ha. Kay, Dili siya Pagkailan tigulang. Idaran siya ng sayang edad. Ana na lang. muna akong pasabot. Oo. Bata pa siya, pila edad niya ron? 21. 21 siya, guys, pero sa karon guys, mura na gid siya late 30s. Iyang naong. Wala ko naga-char-char. Mao jud na akong observation. Opinion ni Darling. Ako ang observation, meaning ako ang opinion. It's my opinion! Ana. You're allowed to say our opinion. My opinion is that. But I don't post it. I don't comment it, but I did say it here. we just say it on the show. Di kay matapik bang good, so kailangan ako maghatag og opinion. Am I right? Pero ang ako lang pod kay sobraan na po ning uban. Sobraan na po ning ngano. Himuan jud article. Ay, mo na. Kani po gihimuan og topic. Ay, po. Wala gyapon tay lusot. Naadyo hypocrisy ni duha diri. Naay hypocrisy ni duha diri 1 star. Oh, sige, 1 star. I-1 star kami. I-1 star. O ngano di ay. Pag 1 star day mo, daghan na. Oo. Daghan nga 1 star 5. Bright kay ka ba? Daghanon daw 1 star, mahimong 5 stars. Di ba? Oo, gani. Oo, gani. Bubuha jud gyapon. Ay, nako. Anyway, mo to akong opinion. Naong yun niya idaran, pero bata pa siya. Actually, dili man ni karon lang. Sa una pag yun ni, ginakuan man gud kanang, I don't know who's her stylist or is that her decision. Whenever she comes out and have a picture or like a post or something, kana kung wagi siya red carpet picturean siya ana. Yang outfits good. If you take a look at her previous red carpets, naadyo siya pagka-matured ang dating. Kay katong 16 pa siya. Katong 17 pa siya. Tas katong 18 pa siya. Ang iya yung outfits, it's pang kuan jud pang matured. Matured woman na jud. Mao gani nga na interesan siguro na ni Drake. Kay maybe Drake thought she's old or something. I don't know. No, I don't think so. Drake just likes young girls. Oh. In my opinion. That's a different story. In my opinion. That's a different story. That's a different story, guys. Pero para sa kuha, guys, tanawa jud yang naong ron, naa jud pagkaidaran. That's because maybe she naagi na sa DNA, naapod sa stylist, naa sa siya, iyahang buhok. naa jud pud na siguro sa iyahang upbringing kanang she's forced to grow up right away. Like Maybe. She's forced to be mature right away. Maybe. Ako, ambot lang ha. Sa iyahang buhok siguro. Nga nung tigulang siya now. O iyaha gina ang iyahang style. Nga na gina iyahang style. Naambot lang bitaw eh. Kay, kuan siya og buhok kanang dili yata bagay sa iya, ambot lang. Wala ko kabalo. I'm no stylist. Nag-speculate lang ko kung nganong mas idaran siya sa iyahang edad. Mas idaran siya tanawon sa iyahang edad. Pero karon Kring no, because we said this, we might get bashers because apil na ta sa Millie Bobby Brown actually defended herself. She posted a video. She posted a video saying, I want to take a moment to address something that I think is bigger than just me. She thinks all the people that are saying that she's old, she looks old for her age are bullies. We are bullies na officially. No, it's just my observation. If you think I'm a bully, fine. Pero na-observe lang jud pud nako nga mao na gyud na iyahang kuan now. Sa Instagram di ay niya gi-post. Oo, nag-post siya video, guys. Viral kaayo. Sa Instagram. And many sources also reposted the video. For me, I saw the video from BRUT, Brut, whatever, however you pronounce it. Not on her actual Instagram profile. Pero mao gyud na siya, akong opinion. Pasensyaan lang jud.
Mao jud na siya, pero wala man ko nasuko. Sagdan lang po na ko siya. Oh. Gi-call out niya sa video ni Millie Bobby Brown. Gi-call out niya ang mga journalist, quote-unquote, nga nagsulat og article about sa iyahang looks. Gipanganlan gid niya. Iyahang giingon o gisulat sa caption sa iyang video. Ang mga title sa mga articles kay Why Are Gen Zers Like Millie Bobby Brown Aging So Badly by Lydia Hawkin. What Has Millie Bobby Brown Done to Her Face by John Eli. Millie Bobby Brown Mistaken for Someone's Mom as She Guides Younger Sister Ava Through LA by Cassie Carpenter. Mao to ang mga gi-call out gid niya. Unya, nag-express lang siya og kalagot niya kay ingon ani gyud ang gina-experience sa kasagaran sa mga tao. Kasagaran sa mga kababayan, especially kababayan. Pero wala na tayo mabuhat gyud. Sa comments gani tanawa. Mao gyapon. Sa comment sa mismong Instagram. Dili sa katong nakita nako na repost from BRUT, Brut or Brut. Kuan jud na jud nag-ingon nga but it's true though. Alo. Oo, she looks older for her age. She looks old. It's true. For me, it's also true. For me, it's my opinion. Pero okay raman pod. Wala mo ko'y pakialam. So, ang gusto mahitabo ni Millie Bobby Brown sa iyang pag-post ani, ang gusto niya mahitabo is we have to be better people. Kinder, I guess, kung instead na musulti ta og hala tigulangan na nimo oy. Ayaw na lagsulti. Betaw pod no. Ayaw na lang, hilom na lang. Mao yata na iyang gusto. Tama man siya, hilom na lang. Oo. Kung wa kay gwapo na ikasulti, hilom na lang. Tama man pod. Muhilom na lang data. Nganong ang ato ang knee-jerk reaction, sumala pa kang Millie Bobby Brown sa iyang post. Kada na atay makit-an nga babae or lalaki ba. Nganong ato ang knee-jerk reaction daw is mo comment og something negative. Ngano man. Bitaw, tama man na ang iyahang pangutana. Tama man pod na siya. Tama na siya nga gi-defend nimo imong sarili. Oo. Pero actually, she has to also acknowledge that she was also wearing outfits that were not for her age. Gi-mention yata niya sa iyang post nga kanang a part of her Instagram post says, I will not be shamed for how I look, how I dress, or how I present myself. Mao jud siguro na ang iyang gusto. Mao na siguro yung gusto nga look. Look at this photo. She doesn't look 21. She looks beautiful, dara nga shot, but she doesn't look 21. Oh, wala ko ningon pangit siya, guys. Wala ko niingon. Gwapa man siya. Gwapa siya. Pero ang akong pasabot, ang ihang looks right now and how she dresses, I think makes her look mature. Masking 21 pa siya, you wouldn't think that she's 21. It's just my opinion. Feeling na ko gusto jud siya maging matured. Kay ngano? Pila yang edad nga nagpakasal siya. Gani no. Mas kasado na siya. Mas una pa siyang nakasal kaysa sa na legal to drink alcohol. Ano sa man siya nakasal? Kaya di ba 21 man nga legal? Yes. Nakasal siya 19 or 20. Oh, bata pa jud. Bata pa siya. Bata pa. Gusto jud siya mag-idaran kay nagpakasal gud siya nga bata pa. Maupod. Mao gyud na iyang gusto. Basin mao gyud na iyang trip. Trip gyud na niya. Gusto niya maging I wanna grow up right now. Ana. Ana jud. Ngano magbuot man daw mo ana siya. Wala man mi nagbuot. Naingon lang man. Wala mi nagbuot mili. Kupod. Naingon. Suko mamdayon ka pod. Ay bugas ko dayon. Ang iyahang ginaingon ni Millie diri sa Instagram post, ayaw na lang sulti. Nganong musulti man gyud ka? Dili man na malikayan, Millie. Dili man na malikayan kay kuan man gud ka, artista ka ba? Human nature pod nato, no? Di na jud siya sa spotlight jud all the time. She's so famous. You are so famous. You have to accept that people will have a say. And I don't think 50 years can change that. Like 5 decades. It will still be the same. Maskin post-apocalyptic na.
Naagya punta yung anak ng mga tao. Naadoy advantage aning mga kuan, kaning mga tigulang na ugnaw sa bata pa. Nga naman. Ang advantage kuno ani, Nga naman. kay parehas lang ilang naon sa manigulang sila. Ay, oo. Kung i-compare nimo sa baby face sa bright bata na pa, siya. Bright siya. ako, bright ko. Dili nabasa lang na nako somewhere. Bright ka. Kay ang mga tao nga idara na ugnaw, mas dugay kay na nila i-hold ang ilahang naong nga ingon ana. So ang ilang aging Kay dili, will wala be- man gud kay evolution. Oh, wala Walang evolution. evolution na tabo kay. Sa bata pa katiguang nakagnaw, Oh, pag tiguang nimo maugya po nimo maugya naw. po nimong Sa naong. ato pa mura kag vampira. May ingon ana. Bright siya. Kung i-compare nimo sa mga baby face ug naong sa bata pa, unya nag-evolve lang naong na manigulang, mas aging like milk kumbaga. Tama pod. Napod kay pagka bright dito dapit ta. Unta daghan pa ko nga dapit nga ma-bright. Pwede man po na. Unya, malahita. Ay kanang ang ato lang take away ani no. Let's try to sumala pa ni Millie Bobby Brown ha. Let's try to be kinder. Ang ato ang knee-jerk reaction whenever we see someone, kung knee-jerk reaction ni mo musulti ka og walay lami, ayaw na lang. Bitaw. Hilom na lang. Hilom na lang. Oh. Ikaw mo, Ling, mo hilom ka, Ling. Oh. Pero napo ko yung opinion. Grabe. Di na ko pa yung nunupi. Marshalo? Wala yung opinion. Di na ako yung opinion, guys. Grabe po mo. Wala ko ningong pangit po siya. Uy, Wapa siya. gwapa man siya. Pero Gwapa kanang siya. MILF na ang iyang pagkagwapa ba? Oh, nya dili pa ba siya? Dili pa ba siya, So sa to pa, ILF? Dili man. Really man. Ay, ILF, guro tama ILF. WILF. Woman I like to F. Woman I'd like to have fun with. O gani no, woman I like to be friends with. Ay, oo. Bright Ay, kayo ko, guys. ka. Bright kayo ko. Uy, grabe, Jude. O yung malahit Malahi na pod. balloon pop dating sa Pilipinas. Nag-viral. Kakita man siguro mo atong babae nga Ming English decline. Shera. Ming decline sa usa ka lalaki kay Englishira kuno siya. Dire-diretso. Dire-diretso. Halata. Halata. Guys, sultihan ta mo. In the recent days, I've seen content na kanang ga-improve na from Filipinos. I mean, this is not original idea, but at least Nakita man ako na somewhere. Kanang balloon pop. It's a US idea. Wala ko kabalo kinsay original. I don't know kisay original ani pero dili gyud ang Pilipinas original ani, but just to be fair, there are no original ideas Ay, tinuod ka in na. the world. Tinuod All ka na. ideas are already thought of. Tinuod It's ka na. just who's going to execute it first is gonna win. Who's gonna execute it better? And better. Uh-huh. Who's gonna execute it first and better is going to win. Uh-huh. That's the thing. So, wala lang. Mo lang to kung gusto i-comment about sa video na ganahan ko kay medyo naanay improvement. We are not just gonna consume vlogger kind of content where they walk around the neighborhood and, beggar, unsa na siya? Beggar porn? Poverty porn. Poverty porn. Mm. Yeah, I don't like those kind of videos. Dili po ko ganahan na. Anyway, mubalik ta sa topic. Kaning balloon pop dating sa Pilipinas nga nag-viral. Dati ay naana din ing ani nga content from another channel. English siya nga version. I don't know if it's UK or US pero basta English siya. Basta sa West. Basta sa West. Mm. Tapos karon naana po siya version diri sa Pilipinas. Oo. Ang style ana guys is naay mo sulod nga lalaki or babae, one person, and then a set of people are at your disposal to choose from. Kung kinsa ang imong gusto i-date. Ay, actually, dili. Sa Kaya ang mga naglinya ang mupili kung ganahan sila atong isulod. Okay. Ay, okay naman they balloon pop. Oo. So they are holding a balloon. When you walk in, they can pop that balloon immediately if they think, I'm not attracted to this guy. Pagsulod niya sa room, nakita nimo, I will pop my balloon right away if I don't feel attracted to that person, di ba? Oo.
Pero ang uban dili sa nila ipop. Kay pastoryahon usa. Okay. Tagalog chance nga mo storya ang Tagalog tawo. chance. Oo. Mo na ang concept sa balloon pop dating nga videos, nga channel. Unya karon na babae nga nag-viral. Naa. Kay daghan man to siya ka-viralan, daghan ka siya gisulti. Pero ang pinaka-viral niya kay ang katong Englishera kuno siya. Oo, Englishera kuno siya. Gipop niya yung balloon, guys. Puk! Ana. Pagsulod sa lalaki or pag-istorya? Pag-istorya. Pag-istorya. Dili, mura taod-taod pa siya ni Pop. Oo, gitagaan niya o chance. Na magstorya. Pero taod-taod gipop gyapon niya. Kay basin dog ma-overwhelm ang lalaki sa iya. Kay Englishera kuno siya, dere-derecho, halata. Halata? Oo, halata daw. Oo. Tungod lang sa language. Oo. But you know, it's a valid reason. Anyone can say any reason in that show. Sa bagay po. What if kanang gusto lang gid siya og kanang gusto ko Englishero pud akong boyfriend or akong kadate. Basin lang, di ba tagain lang gud sila benefit of the doubt kring nga na-adjudge sila kanya-kanyang reason. Pero nakatawa ko siyang reason, guys. Makatawa ka sa iyang reason. Oo, kay Englishera daw siya. Gipop niya yung balloon. Nya, gipangutan ng lalaki, unsa may reaction nimo, gipop niya ang balloon. Unsa may reaction nimo, ana ang lalaki nga, okay lang man na kay di ba kung dili ni verbatim guys ha, nagbisaya ko. Kay dili ba sila Bisaya, Tagalog ba to sila, Tagalog English. So ni ana lalaki nga okay ra man na kay naman ko yung mga estudyante na international students, na po ko estudyante ng mga natives. So kung English sila, mag-English pug ko, ano ba? Kung Tagalog sila, Tagalog pug ko, or usahay i-translate na ko to English, kung gikan sa Tagalog, i-translate. So, okay raman. So, ni Ana ang babae. Si Englishera. Ana siya nga, can I have my balloon back? Nangayo siya og balon ng pag-usab. Kay iyahang dahilan ba? Sa first impression, pag-istorya, nagtagalog ang lalaki, wa kabaluhaw di ay mo English, naunsa naman siya. Uy. Di ang ako lang kay kanang makatawa ko siyang reason, mabaw kaayo. Katawanan ka. Hinoon, ikaw man dyan magbuot. Sa bagay po, pero katawanan, opinion sa ubang tao is just my opinion, nga katawanan ka. Katawanan bitaw siya, guys. Mapo na akong opinion. Katawanan siya nga reason. Dili, shallow kayo siya nga reason ba nga, himuon nimong dahilan nga, dili daw siya Englishero. And dere-derecho. Halata? Oo. Katawanan man yun siya, guys. Katawanan siya. Pwede day na nga. Pwede. Ay, pwede man yun. Diba? Pwede. Diba? Sa una, kung katong nag-agita sa mga ingana ka nang, wa man tayo agi nga dating, no? Sa atuang generation ba? Mga MU, crush, mga anak, God. Oo. Di ba naman yun kay mga ek? Na. Sa una kay, ang ek na ko kay kanang ek. Ek. Ako ek sa una, ek. Akong ek sa una kay kanang unsa ba? Kanang baho og sigarilyo. Sa bagay, Dili ko ana. Oo, bitaw. Tama pod. Og kanang ek po na ko sa una kay kanang medyo singtanon ba? Kanang dili matrapuhan. Natural lang ang singot, pero kung mag-atubang sa kuha, mag-istorya trapuhi pod. Before. Wala kay panyo dira. Murag ana usab yang panyo sa una. Ay pod. Kay murag kanang kuan ba kanang damakan ko magtan-aw. Kanang dagang igsingot. Oo. Sa pa man. Ora man, mo lang na ako maisip sa una. Oo. That is why my husband is Nathaniel. Bitaw. Because he is? Kanang una sa tanan, wala na siya bisyo. Ay, Wala siya nagayosi. Wala siya nagainom. Ako ang palainom sa mundo, Oo. So, okay kayo. Yeah, mag-atubang na siya sa kuha. Na siya panyo perminti. Na siya panyo perminti siyang bulsa. Ay ba? Na siya panyo perminti sa una. Mas naapa na siya panyo kaysa sa ako. Ay, okay. Niya siya man. Limpiado na siya. Okay. Limpiado. So, mo lang, gabay naman ako mga ik. Bitaw pod. Nag-ingon lang ko, anak, kay katong babae, basig ik jud niya ang tao nga dili mo English dire-diretso. Sa bagay. Siguro trip lang gid niya ang Englishero, pero grabe po nang ik niya ang, wala man siya niingon pod nga ik niya ang dire-diretso Tagalog. Niingon na siya, ma-overwhelm ako pag Tagalog ka diretso, mura magkag di Tagalog.
O gani, no, nagtagalog jud pud baya siya sa video. Nganong, Wala ko kasabot. Nganong nalain siya nga, basta, nganong na ay nagtagalog siya sa overwhelm. video, guys. So, wala ko kasabot. Unsay problema niya sa diretso ang English. Nga Oh. siya mismo, Tagalog. Oh. Diretso gani iyang gingon na word, no? Mm. So, wala ko kasabot. Ay, nako. Nasaan di ka, day? Next! Kani, murag lisod ni siya nga heavy ni siya nga topic. Kay mahitungod kang Jake Zyrus. Formerly known as Charis Pempenko. Mahibawan man gyud ninyo siya nga Charis Pempenko, babae siya sa una karon, lalaki na siya. He's a trans man. Ba tama? Trans man ang term. Kaniadtong 2018, nag-release na siya og memoir. Autobiography. Nga ginatawag na I Am Jake. Pero karon nag-viral karon. Katong part nga niagi siya og sexual abuse. When he shared what happened to him when he was 6 years old as a girl. Bata pa kaayo siya. 6 years old. 6 years old nga bata. Niagi na siya og sexual abuse sa iyahang Angkol. kapamilya. Kapamilya. Kay balo kano. Ang mismong kapamilya gyud nimo ba ang kanang predators sa kinabuhi sa mga bata. Kay balo kano. Heartbreaking kaayo ba mismong pamilya nimo, dili ko ganahan og ingana. Dapat ka ng mga kay kanang ready na ilahang train ride to hell. Dapat ready na gyud na siya. Diretso nga parusahan ng mga ingon ana, dili na magpa unya gi-share niya ha, gidetalye niya. Oo, detalyado kayo ang iyang book, guys, and we might read it for your context. Detalyado siya og book. Tanawa. Gidetalye niya ang details. Who's gonna read it? Ikaw ra diha. Sige. Basahon ako, guys, ha? And this is a little bit of an explicit content. Trigger warning. Trigger warning also. Mm. So, si Jake Zyrus ni, the one that I'm gonna read. So, I'm quoting him. I was 6 years old when an uncle began sexually abusing me the first time it happened. I was playing in the living room while he drew. He looked up from the sketches he was making and called me over. Come here, I'll draw you. Even at that age, my instincts told me something bad was going to happen, but I had no choice but to follow him. As he drew me, my mind quickly shifted to denial. My uncle then asked me to come with him to his room. We were going to sleep, he told me. Even I had said no, I was so small and helpless. All he had to do was pick me up. Imagine, 6 years old. Kana ganing basta uncomfortable siya. Wala siya kabalo nga no, pero uncomfortable siya ato nga time There's a siya. malicious instinct na. Nanay malicious instinct. Naanay subconscious niya nga, they say right, you have to trust children, good. Trust children. Yeah, pagkaman. Of course, we didn't sleep. He lay behind me, spooned me, and started touching me all over. My uncle, supposedly my second father, asked me to touch his blank. I refused to move and didn't talk. I just lay there stiffly, waiting for the nightmare to be over. I think that disappointed him. He gave up and breathed a sigh of relief, thinking that was it, that he would never touch me again. I was wrong. The Nope. sexual abuse happened again and again and again the entire year that we lived with him in my grandmother's house. No, mismong kuan ba, mismong pamilya nga dapat muna kay balo ka no bisag ka pamilya no. I mean, I trust you all guys. I mean, pero naadyoy mga certain mga tao nga untrustworthy jud. Bisan pag walay nahitabo, basta lain lang ang instincts, naagyoy mga ingonana. So trust your children, everybody. Yeah, pagkaman. That's why I never allow my children to have an overnight stay with anybody or some basta kailangan muli. Bisag ako. Need muli. Oh. Unless I'm there. Oh. Unless I'm there in the actual location na mag-overnight food go with them. Tama Then, ka. but otherwise, no. They have to go home. Bitaw. Then to continue, I'm still quoting Jake. Padayon niya. At night, when we'd be watching TV, my uncle would suddenly pick me up, put me on his lap, and warn me not to move. Yo.
I'll teach you something, he'd say, and start kissing me torridly. Believe it or not, my other family members were there. I could hear my relatives cooking and talking among themselves in the kitchen while my uncle was abusing me. Wala na kita! During those times, I kept wishing someone would see. Please let someone see. Wala na kita! His grip was so tight on my small frame. Of course, 6 years old, ganito. Bata! And he always punctuated these attacks with the same threat. If you tell anyone, I'll kill you. It was something he was actually capable of. Like I said, violence runs in our blood. Kalain na, oy. To continue, 15 years later, I'm quoting him again, si Jake. 15 years later, I told my mother about the abuse. We were inside the car with Koy Koy and she was reprimanding us over something I can no longer remember. All of a sudden, she mentioned that she was going to invite my assailant to our Tagaytay house. This triggered my anger and the shift in my mood showed on my face. She asked me why I was being sullen when my uncle helped us so much in the past. Mommy wouldn't drop it, so I finally said he did something to me. She didn't believe me. She called my uncle up and asked if my accusations were true. Of course, he denied it. Alangan mo, deny man gyud. So mommy got mad at me instead. She told me I had a lot of nerve to be making up stories about the old man. Diha lang ta kutob, guys. I would suggest that you buy his book. I am Jake. Ang I am pangalan. Jake. I'm sure it's available title. everywhere sa National Bookstore, online, fully booked. Sa asa mo nagapalit og book, basta you just buy it. Para po makatabang mo sa iyahan, no? Kay iyahabi ang income. Iyahang mama ba? Mao na ang dili na ko ganahan. Kasagaran gud ang mga ingunan nga madunggan ako. No, dili sila tuhuan sa ilahang mama. Dapat mo tuo mo, guys. Dili ko ganahan, ana. Kay ano, unsa di ang purpose para ingnon na mangita ra gubot, mangita og kabalo man mo sa inyong anak. I don't know, lahi siguro jud to nga mama. Di, lain niyang mama. Kay balo baka nag-viral na iyahang mama pod kay nagapost-post og TikTok na mura kay di ba na viral siya karon. Murag naa siya yung mga in response pod niya sa TikTok. Mura pod ni si Angelica Pokis Yulo. Iyahang mama. Lamian nila itapok. Uy, mo Lagot. girl band ba no? Lagot ni na mga ingunana na klaseng mama. Uy, kanagong dili mo tuho sa ilahang anak. Dili ko ganahan, anak. Guys, lain kaya akong gibasa karon, nagsakit akong dughan. Sakit sa heart, dili ko anak. Actually, twice na ako ninabasa. Once now, and then the other day, I read it, like the actual page na posted sa Facebook, the actual book page. Oh, the actual book page. So, I read it, and then it was so sad. Oo, lain to eh. This is why we should always, like, be sensitive sa atong children. Like, if they need something, without them telling you, dapat attentive na jud ka. Oh. Kanang di na kamulat na naiisulti imong anak. Okay, kasagaran, dili ka ingon. Oh. Kanang kung kami dili ko best example as a mom kay naaman pug ko'y mga sayop, no. Dili man ko kanang perfect mother. I believe there is no perfect mother. Pero ako sa ako alang characteristic. Sa ako alang napansin sa akong sarili is, ug sa akong bana po napansin po ako ni saya. Kabalo dayon mi kung naigibati among anak. Like mentally, physically, emotionally, we already know masking wala pa nag-ingon na naay problema. Mo na magsige mi og pugos unsa di ka, sit down and talk. Tell me what's wrong. Kay dili na nato ulaton nga mag-build up pa na hantod mag 15 years later. Oh, lain pod. Oo. Ako lain man pod ako kay kanang namungutan ako. But I will not push it kung dili siya mosulti kay siya pod ang ako ang anak, siya ang klase nga bata nga dili pod siya moingon. So moingon ra ko whenever you're ready. Bitaw pod. Pwede pod ang ing ana. Kay dili pero man ako kay mapugos. mamugos man ko. Mamugos ko ing na ba? Di jud ta mahuman diri. Oh. Kay lain man pod good kung matigom. O lain jud na siya, guys. Kabalo naman ta sa feeling ana magtigom. At some point nakatigom man jud tag mga kasakit. Oo. Ikaw nakatigom, ako nakatigom. Ang ubang tao nakatigom. Nakabantay man jud ta, lain jud na siya sa pamati. Oo. Lain na. Dapat as parents, no, may pano kung dili ninyo kaya maging sensitive, ayon na lang mong panganak.
And that's a story for another time. Kay I do have some thoughts on anak-anak. Mo ba? That's a long story. But actually, what I would say is kanang naadjud siguro yung mga mama nga ing ana. They are not meant to be mothers good. Some people are not meant to be parents. Oo. Ayaw na lang, guys. Mura Kung kag dili si ninyo- Angelica Pukisyul. Kung dili ninyo kaya nga, dili manggod ani manggod ang logic nako ba kay ang mga bata manggod wala na nila gipangayo nga mabutang diri sa kalibutan. Mao. Wala sila nangayo sa Ginoo nga Lord ibutang ko sa earth. Akong sperm pa ko sa una no. Napadulong pa siya sa egg sa imong mama. Wala man ka nagbuot as a human, dili sperm nga ikaw to, Oh. ang sperm. Oh. Wala man ka nagbuot. Wala ka nagbuot. Pero kay gibutang mangyug ka sa imong mama ug papa sa kalibutan. Sila ang nagbuot nga gibutang ka diri sa kalibutan. Sato pa sila ang naay responsibility sa imuha. Mao. Nga i-protect ka. Mao. Nga i-providean ka nga sila kumbaga accountability sila. Oh. Number 1. How you grow up is on them. How you behave is on them. How you live your life is on them. Everything is on them. I will blame everything on the parents. Oo. So kung makakita man mo sa akong mga anak nga medyo kanang sarcastic, blame it on me. Sarcastic manggod ko. Sarcastic pud akong bana, di unsa day mga anak times 10 pug ang pagka-sarcastic. Anak good kung unsa inyo ang upbringing sa balay mo, pud na ang inyong di ba nga naman na. Kutay mo ingon ko nga kanang keeper kanang kutay mo anak ko sa akong anak ba kanang sa pagka-sarcastic niya ba kanang mo anak ko na keeper kanang ngano magpapalit pa man ta og racket na bag-o na upat naman imong racket sa badminton mo na siya kasi it's my birthday Ay, uno. kanang anaon kag kanang kuan ba anaon kag tubag pero upat na guys ni ikalima na niyang racket wala na sense lima de iyang kamot Kailangan man na nilag multiple kay mga badminton players. basta kay niing kog no Bokalo. dili lahi man among gipalit siyang birthday kung lahi dili pwede ang racket kay ngano it doesn't make sense to me why would you need a fifth racket Abito po, you have to tell him what and what is not necessary. oo kay kalasa pud ani uy Mao kay gani, no? na find out na mo nga siya day ang gusto niya tanan niyang friend magplay Ay, kay pahiram mo ipahuram niya. sa tanan. Friend, ay, Oo. ka-sweet. sweet pero lagot ko nganong kami ilaha ding mama ang mupalit og racket ngano ako lang as a mama ang mupalit sa 5 ka bata nga racket Bitaw po, oh di ba dapat mo ingon na si keeper sa iyang friends. Tell your mom. tell your mom to buy a racket for Mao po. them kay ngano akong anak ang magdalag 5 ka racket sa eskwelahan para makadula mong tanan Huwag sila di ay. og sila di ay o di moving on Ah. ang ako lang ba kay kung unsa inyong anak inyo hadyo ng resulta parents kung unsa inyong anak karon kay na trans man si Jake from Charis di ba nahimo siyang Jake Oh. what happened why did it turn out that way I think one of the biggest reasons is that because of you mommy Pempenko. Pero 'di ba, that is innate naman po na, 'di ba? Ang sexuality sa usa ka tao. It doesn't No, it's not innate. Some of them are like environmentally triggered. Ama o ba? Sure, why not? I just said it. I'm a legit source. Kaya ako pagkabalo na innate gyud na, no matter what happens to you, innate gyud na Some siya. people may be innate, but some people are just triggered. Feeling ako mas gamay ang triggered lang. Most of it is innate. Then how would you explain like one barangay having a lot of gay people? Naa di ay na. Isa ka barangay, dagan kay gay. It's influential as well. Environmentally influential. Like, I don't know. I'm a legit source. Tuos ako, i-1 star ko kung mali ko. Ako lang ang i-1 star. Ayaw apila screen kay. Kung saan na, I don't know. 6 stars. Oo. 5 man niya, plus 1, ako 6 tanan. Dili ba? Unsa Wala man? man ko kabaluan ng barangay na puro gay men. Dili, uy, buot-buot na nako. Pero, Ito ako ba? dili, uy, kanang, kanagong isa ka community, puros ka ng gay?
Or Di ka puros nagtapok lesbian? sila dira kay ay hala ganahan ko dira na lugar No, mobalhin ko. what if their houses are like beside each other? Mao gani kay nagpatukod sila dira kay hala ganahan ko dira na community magpatukod ko diha. Naman ako man eh. Taka naman ni siya storya eh. Anyway, si Mami Pempeng ko ang salaan ni tanan. Oh, si Mami Pempeng ko bantog nag-disown na siya sa iyang sariling anak kay wala siya lami nga pagkainahan. Oo. Malagot ko ano mga inahan nga walay lami. Kay nganong inyo haman ang giluwal diri sa kalibutan ninyong anak kung dili ninyo ihatag ang bare minimum. Bare minimum. Protection. Dapat ikaw, Mami Pempeng ko, nagamit na lang kag protection. Ay, tama. How kay ko mo segue, guys? How kay ko Ala mo ka, segue? right gid ana niya. Right man jud ko tanawon gud akong agtang guys. Naala ni side bangs dili ninyo maklaro. Pero actually ko anaon na to na. Ay! Dako kay kog agtang guys, mo si Mariah Carey. Kita mo sa agtang ni Mariah Carey guys. Dako kayo. Muna nag-ana na siya permente si Naka-side na siya yung hair kay para si matabunan. Rihanna kay loud and proud sa iyang agtang. Come here, rude boy, can you get it up? Come on, rude boy, let me get it now. Take it. Muna ako ginaingon nga kanang dapat kung parents mo be sensitive. Oh. Be sensitive. Kaya kung dili mo sensitive, I don't know what's gonna happen. Kung nonchalant mo na parents, Ay, dili ko ganahan na nonchalant na parent. oo. Pwede man ka man-nonchalant in other aspects of your family life. Like kanang kung mahilig siya mag-gitara, mag-nonchalant ka. Ay, dili ni mo siya tag doon. Kanang okay lang. Oo ka na, pero naay mga, basta di na ko ma-explain. Parenthood is so complicated. We're not perfect parents here. We're just giving input because we have a podcast and we have to. We literally don't have to, but here we are. We're not perfect parents. Nakoy ganahan na parent. Oo nga naman. Ako mama, buang. Ako mama, no? Sa di ay. Imo order ng mama. Imo abong mama. Actually, my mother-in-law as well. Ah, so sweet. Yes. Bis the Academy, sabi? Ay, uno. Bis the Academy. Bis the Academy. Bis the Academy. Bis the Academy. Our word for today is, I phrase the ay, puhon mayong lawas. What does that mean? I don't even know. Puhon means hopefully. Hopefully. Maayong lawas, healthy body. Healthy mind, healthy soul. So, hopefully, healthy body. I don't know No, why it's a metaphor. I don't know why people say mayong lawas. I don't even know where I got that from. We use it in this context. Like, huy, kamu ba sa dili ni advice, kadugan masikat na mo, mahimo na mo, magka 1 million Spotify subscribers na mo. Oy, puhon, mayong lawas. That's how we use it in that context. Like, hopefully, soon. Healthy body, healthy mind, healthy soul. I don't know why na ay mayong lawas. I don't know why. Wala na ko Basta kapalo. ingana ang context, like, huy, nakita na ko imong billboard dito sa school. Nag-top notcher di ka sa bar exam. Kanang lawyer na jud ka no. Morgana. Puhon, may lawas. Puhon maayong lawas. Ay dili naman siya kailangan ipuhon kay passer naman siya. Mali ang context. Ay, ano na lang. Uy, mga ligo tagdagat ba? Sa karong sunod bulan ba? Lagi puhon, may lawas. Ana. Uy, sa mong birthday ba? Magkita po ta ninyo, uy. Puhon, may lawas. Hopefully soon. Murag ing ana. Murag ana. Pero nganong maayong lawas, jud di kabalungan mo. Pero pwede ra gud walay maayong lawas. Pwede ra wala. Pwede ra ka mo yung puhon. Puhon. I don't know why people are adding maayong lawas, including me. I do add that sometimes. I don't know where I got that from. I don't know where we got that from. Puhon, may lawas. Basta, you know how to use it now. It's maayong lawas, diba? Maayong lawas. Maayo means good. Maayong lawas, but short, maing lawas. Maing lawas. Yes! Okay, that is your Biz Academy for today.
Vote in the poll! Kung pwede ka paapilon, muapil ba ka sa balloon pop dating? Yes or no? Ug ang pangutana. Kung kamo ang naa sa balloon pop dating, unsa nga qualities ang inyong pangitaon? Comment lang sa Spotify, YouTube, or Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Og basing na amoy mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry. Submissions are anonymous. Di mo mailan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Unya, maura to guys. Thank you so much. See you next time. Bye-bye!